Ka panahon doon sa pusat. Lagi usap-usap panahon. Uwan init. Kuhan init. Dagom. Dagom. Palit laguan. Palit naguan. Init asad. Ini daw pinahman hatsing. Hatsing. Baha. Hatsing baha. Way klaro mo gay nayhay. Way klaro mi nayhay. Ya. Lampi ato. Usa may ato. Kadawat mo kagkuan? Usa may nadawat kanang kuan ang ayuda o kuan sa gwardiya o sa iro. Gas day. No, hala dia kay. Sifat jud na. Ayo signis. Sifat jud Mura na. makakatong artistas Bisaya na kasi Kisa? Timoy. Ha? Katong nano dili sa katong nagpapicture pakauban na ako. Oo, dili oh. Dili lagi. Buwan na wala jud na Timoy. Gwapo mo siya tubod. Ha? Gwapo mo to. Bapo. Yara. May nawag ah. Ha? Nawag. Say nawag Timoy. Di ba tigis Timoy? Lo. Oh. Okay. Si. Inom na sad. Duar ba mi? Ano man? Pikir ka. Oh si. Pre, kisan tayo nawag pre. Kupa na ba? Kauban naman, kisa mo itong kaubana. Unggoy o... Unggoy. Unggoy sa Huwag nag-inom. Nako na siya usa. Ano na sa usa? Natuton, kuy ka? Na. Tara. Karon, kini si Paritonyo. Ako gini ilaron. Ina ko nga naik ko ilim ng rig usa. Nga tubag mo din sa kumagtawag. Sayon gini. Or abot tam. Tuo mo sila nga daggan yung ilim ng sa kakis. Usa ka buok. Wato na ko kay. Daw na to sila. Asa naman ko. Mga amigo gani haram ko ito. Kaya gyud. Burot ni ron. Pare, oh. Kaya. Oh, Gwapo to. kaya na mo pre. Ito ni, sudan na rin. Lingkod bibya. Lingkod. Di man din yung matabas-tabas yung barkada pre. Oh, gwapong tao eh. Dili matabas-tabas. Siyempre, usap ka. Way ilong. Oh. Ayaw si Kiswa kay mataga ka rito, mama. Kaya niyo, hindi paabot ko ninyo. Iso kisakay, oy. Sa oras gyud itong paabot ko ninyo. Layo ra ba to mo ah? Hindi kaya gyud eh. Pero okay ra kinabot naman gyud. Bagyo ambot lamang to to asa? Ay kinabot lagi mo ba? Oh. Sakto gini. Grabe jud no layo. Dakit. Ayaw sige mga pangatol, Gikagit kuan? Gikagit ka. Ano kay lamok lagi? Gikagit ka. Basta magtayong tagay kay gipare kita mo duha. Kita ko usa diri. Ano ba? Di pa ay. Oh, duha. Kamu duha. Tadua. Aw tolo man eh. Ori tadua. Tagay taro. Dan tani kit. Para ligre kita amigo ko tago. Siyempre, nagtutulogon. Ya. Oh. Ako may invite ninyo tulo. O duha ay, di ba? Duha. Duha. Man ko ano ang mga duha. Dati. Dili kay. Ayaw ba? Hindi ito eh. Kapil man. Sige ah. Ay sige si. Dura man kag isdang kwaknit. Dili pa siya na invite mo ba? Lipay siya ba? Oo. Mo nagkatawa si Mayo. Ay, nalipay karon makakita niya. Ha. Oh. Karon. Ang iro. Dili Ha? ikaw. Ang gwardiya. Ang gwardiya. Karon pa ni siya kita ni Kwan. May ila-ila mo. Oh, mura. Oh, ila-ila di mo day. Si Kwan Crispin. Spain ako Si Daloy-doy. Daloy. Dalosoy. Ay Dalosoy. Dalosoy. Ah, lado na Dalosoy. Dalosoy. Para may mo ay Kwan dia, tataran. Oh, okay ka Dalosoy, eh? lang. Oh, Dalosoy lado ni. Daloy ang lahi. Dili. Dili si Daloy-doy. Dili Daloy. Dili Dalosoy. Daloy-doy. Daloy. Na buhok ko ang burtuyong. Ngayon sa kikana ko. Oh. Ngayon ko. Panahan ko niya. Gwapo sa. Gwapo kayo. Sa ilong. Ya, suman. Dan ni. Di bitaw uhawan na bitaw. Ganina sa duwi paabot ba asa mang usa din nimo? Na diri usa nako. Usa. Na diri usa. Asa mang usaha? Bisag lain. Usa lagi diri. Ako sa hindi ko kabugnaw kay usa naman kabuok. Na diri. Dawan. Usabi. Oh. Mo ni kung ingon mo usa. Usa yung tani usa. Bugnaw kayo. Asa mang uban na? Mo gani usa. Asa man dayo? Dili kami. Tinuang. Na sa magangap. Bisag na dia gikitabunan na dia ang usa. Oy, usa. Ay Pagka magapangagda rin usar mo na kabuok. Bugnaw ni. Bugnaw kayo. Oh, Bugnaw dyan itoon pre. bugnawa na. Bugnaw eh. Ah, Abling ko. Oh, bre na tugti. Sige, may gisini. Bugnaw no? Bugnaw Oh. ko. Ay, ay, kwa ba? Ay, kwa. Di pa.
Ana ni mo. Na yan ang Usar mo di ka bukri. Tuom. Usa lagi mo. Kahon. Inuwa ko ni mo di layo ra bagay tumo. Nay usa. Ni mayo ni may deray. Iso. Deray.